Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsado sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa mga guardian angels. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo, Kapitulo 18, Versikulo 1, ngadto sa 5 o Versikulo 10. Ni adtong higayuna ang mga tinun-an na ngadto kang Jesus ug nangutana. Kinsa man ang ilhong dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag ug usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata. Dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama ni ini sa akong ngalan, magadawat kanako. Matnunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel at tua kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.